Daigunta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo ang labing hingpit. Daigunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, ubulahang adlaw, tugtugan ng gitara, ipalanog ng trompeta, ang ginuot sa gugma, patsalamatan ta, tugtugan ng gitara, ipalanog ng trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahal, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panahiusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Manausab kanim. Makigsunan atong ihalad ang atong mga katuyuan sulod dining santos nga misa, labi na sa atong tagsa-tagsa kapamilya, sa atong mga personal nga katuyuan, o usab sa katuyuan sa atong nasod o sa atong pagsatagsa katilingban. Ato sa ngandamon ang atong kaugalingon aron mahimo kitang takos nga mosaulog dining santos nga mga misteryo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ang dakuyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanaamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. O Dios nga makagahom ug walay katapusan, nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, bataling hugi, nga manuluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan, ug itugot ang imong kalinaw sa tanan nga adlaw sa among kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Unya miadto si Saul sa mga turil sa karniro, nga duol sa agianan, diin may langub, ug misulod siya ni ini, tungod sa sugo sa lawas. Ning higayuna, si David ug ang iyang mga tao, naglingkod sulod sa kinasuukan sa langub. Giingnan si David sa iyang mga tao,
Ani ana ang higayon nga giingon sa Ginoo kanimo, nga itugyan niya kanimo ang imong kaaway, ug ikaw na'y maantigo kaniya. Unya mitindog si David, ug sa hilom gitabasa niya ang bisti ni Saul. Apan human kini mabuhat ni David, nagbasol siya. Giingnan niya ang iyang mga tao. Dili buot ang Ginoo, nga patyon ko ang akong agalon, kay pinili man siya sa Ginoo. Pinaagi ni ini, nadani ni David ang iyang mga tao sa dili pagpatay kang Saul. Unya, mitindog si Saul, ug mibiya sa langog, ug mipadayon sa iyang lakaw. Unya, migula usab si David sa langog, ug gitawag niya si Saul. Agalon kong hari, ug sa paglingi ni Saul sa iyang luyo, miyukbo si David, ug miingon kang Saul, nganong nagpadani ka man sa mga sugyot sa mga tao, nga nag-ingon, nga dautan og tuyo kanimo. Karon nasayran mo na gayud, nga gitugyan ka sa Ginoo kanako, ug pipila sa akong mga sako, nagsugyot kanako sa pagpatay kanimo. Apan wala ko ikaw patya, kay dili ako makaako pagpatay sa akong agalon, kay pinili ka man sa Ginoo. Tan-awa kamahalan, kining tinabas nga akong gigunitan, aron masayod ka, nga wala ako'y tinguha sa pagbudhi kanimo. Gikan kini sa imong sidsid, wala ako makasala kanimo. Apan nagtinguha ka sa pagpatay kanako. Ang Ginoo mao'y maghukom kanato. Siya mao'y maantigong manimalos, apan dili ko gayud bakyawon ang akong kamot batok kanimo. Sumala sa karaang sanglitanan, ang taong dautan magbuhat og dautan, ug busa dili ko ikaw pasipad-an. Kinsa may gipangita ug gigukod sa hari sa Israel, usaba kapatay nga iro o pulgas. Ang Ginoo ray maghukom kanato. Siya ang manalipod ug magluwas kanako gikan kanimo. Human makasulti si David niini, si Saul miingon, ikaw ba kana David, anak ko? Ug mihilak si Saul. Miingon siya kang David, mas matarong ka pa kay kanako, kay gibaslan mo magmaayo ang akong pagkadaotan. Gipakita mo ang imong kaayo kanako, kay wala mo man ako patya, bisag gitugyan ako sa Ginoo kanimo. Mahitabo bagod ngang usa ka tawo nga makahigayon pagpatay sa iyang kaaway, dili mo patay kaniya? Gantihan kaunta sa Ginoo sa kaayo nga gipakita mo kanako niining adlaw. Karon nasayod ako nga ikaw mahimo gayong hari, ug nga ang gingharian sa Israel
malig-on, ubos sa imong pagdumala. Busa, ipanumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, nga dili mo pamatyon ang akong mga kaliwat, ug dili wagtangon ang akong ngalan, gikan sa banay sa akong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaloy ako, Diyos, kaloy ako. Kaloy ako, Diyos. Kaloy ako. Kaloy ako, Diyos, kaloy ako. Kay kanimo nagadangop ako, diha sa landong sa imong mga pako, nagadangop ako. Hangtod nga mulabay ang kadaon. Kaloy ako, Diyos. Kaloy ako. Magsangpit ako sa Dios ang labing alangdon. Sa Dios nga naghimo kanako kaayuhan. Magdalaon ta siya gikan sa langit ug magluwas kanato. Uyaon tang himong salawayon sila nga nagayata kanako. Magdalaon ta ang Dios sayang kaluoy ug sayang kamatinod ano. Kaloy ako, O Diyos, kaloy ako. Ipayaw kunta labaw sa kalangitan, O Diyos, labaw sa tibuok kalibutan, ang imong himaya. Kaya ang imong kaluoy miabot hangtod sa kalangitan, ug ang imong kamatinud-anon hangtod sa kapanganuran. Kaloy ako, O Diyos, kaloy ako. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manag kaninyo. Manausap kanimo, Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayaon ikaw, O Ginoo. Una mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya og nagpili siya napulog usa o napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Mingon siya kanila, gipili ko kamo aron makiguban kanako og ipadala ko kamo aron pagwali
ug makabaton kamog gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini sila ang napulog duha nga giiyang gipili, si Simon ginganlag ni Jesus ug Pedro, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Ginganlan sila ni Jesus ug Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga Patriota, og si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Mga kaigsunan, ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninong tanan. Mga kaigsunan, adunay usa ka istorya sa usa ka idealistic nga pari nga bag-o pa lang na orden. So tungod sa kanihit sa pari niadtong diocese, nahimo dayon siya nga kura paroko, wala siya ma-expose og kahimong assistant, diretso siya kura paroko. So tungod kay bag-ong ordain siya, he was very enthusiastic og idealistic. Nindot ang iyang mga plano kay bago siyang graduate sa theology. Sa iyang gihimo, tungod kay idealistic siyang maayo, iya gyud gi hunahuna kung sa tong gitudlo sa eskwelahan, mintras nag-eskwela pa siya. So, usa ka adlaw, nagpili usag siya og mga 5 ka tawo nga mohimo niyang mga core group. Kay lagi, di siya gusto nga ang mga ubang organization nga iyang tuon, diretso lang siya. Kinahanglan doon na siya ay planner, doon na siya ay mga muhimo sa mga strategic plan para sa iyang parokya. Tuod man iyang na-organize base sa mga sugyot sa 5 ka tawo nga iyang gihimong core group. So gawas sa mga PPC o uban pa, special group na siya. So sa unang meeting nila, excited siya kayo kay kuan gud sila kanang iyang expectations nga once nga iyang ipatawag na unya nag-andam na siya mga agenda. Pag-abot sa gitakda nga panahon nga oras, wa man duhar magabuk nito nga. So ingon siya di lang nato ipadayon kay duhar man ta, duhar man mo. So gi-post po nila, unya gipang message ka kanu sa bagud ang lugar. Sa sunod na sab, lahi na sab ang nag-absent. Nitong nga itong nag-absent, unya atong present sa una, na say wala. So nangalot na sab siya siyang ulo kay tiyaw mo nang excited na siya nga muplastar sa iyang parokya. Hangtod nga wag yun na kompleto sa ilang kuan tungod sa pagtungod niini iyang gipangutana nganong di man mo magsultig, di mo mo-attend. Ingon sila nga, daghan maming mga trabaho noon good, padre, sa parokya, o sa among balay, unya nasa mga emergency. So, lahi-lahi ang ilang rason. Ang uban, medyo valid. Ang uban, sab, dili kayo, tungod kay nakalimot lang, o uban pa. Buti pasabot, sa iyang sige attempt nga magkahiusa ang iyang 5 ka core group, napakya siya. So, may decide na lang siya, di, nako, mubalik na lang ko sa akong tungkol sa existing din kay lisod man di ay ning magpili ka, unya, wa may manunga nga kompleto, no? So, ang iyang enthusiasm, ang iyang pagka-idealistic, na bunyagan dayon, yatong unang attempt niya sa iyang mga plano. Mga kaigsunan, matag adlaw, we are dealing with people who are imperfect. Wala man gyud perfecto nga tao sa atong adlaw-adlaw nga pag kisalamuha sa atong katilingban. Mismo sa atong pamilya, mga miyembro sa atong pamilya dili man na sila mga hamtong tanan. Dili sila tanan perfect. Sa atong mga kapikas,
mao gihapon ang atong pagdawat kanila, tuo kita nga forever malipayon kay mao nay imong nakita nga kalidad sa imong pares. Pero later on, you discover nga lahi man di ay, no, naman di ay tinaguan nga mga batasan, no. Sa mga organizations nga atong ginaapilan, mao gihapon ang atong pakigduyog, atong pakigsandurot, usahay idealistic sabta nga daghang kita mo yung gani kita usahay nga dapat, no, dapat kini ang mahitabo, dapat kini. So daghan tang mga shoulds and must. Murag mo na'y makausay sakit sa atong dughan kung ang atong idealism dili gyud makuan sa atong aktual nga mga kinabuhi masinati. Tungod lagi kay mga imperfect man nga mga tao ang atong mga nasinati. Mausap kini ang gipadayag sa atong ebanghelyo karon na nadunggan nato si Hesus, namili siya og mga iyang future nga mga katimbang sa iyang misyon. Doon na siya gipangpili, pero we notice nga kini ang iyang gipangpili dili man ni sila maotong mga educated nga mga tao, dili sila kanang mga bright nga nakadawat og mga dagkong mga diploma, mga manindot nga mga edukasyon o usab nga mga buutan nga mga alagad. In fact, dunay kanila mga tax collector na sa kanilang grupo nga gipili kanang mga init og ulo, dali masuko. Ang uban mga kuan lang, muragwa lang, no, pero they explore, ilang gitestingan ang ilang kinabuhi nga muuban kang Hesus niya tong pagtawag ni Hesus kanila. So katong mga napulog duha, gitawag to sila nga mga future nga mga kanang apostoles nga misanong nagpagiya sila kang Hesus. Instead nga kanang musurinder tungod kay murag daghan nilang dili masabtan, ilang giablihan ang ilang kaugalingon nga makasagop unsay gitudlo kanila sa ilang sa ilang master. So tuod man nagkabaton sila og igong katakos og pagsabot unsa ang katuyuan sa Dios sa ilang kinabuhi. Unsay katuyuan ni Hesus ngadto sa pagtawag kanila nga mga dili perpekto nga mga tao, pero nirisgo si Hesus nga dalhon sila aron mahimong katimbang sa misyon nga gisangon kaniya sa Dios sa iyang amahan. So mga kaigsunan, usa kini ka inspirasyon nga mensahe para kanato, kanang pagdawat nga ang mga tao nga atong kauban, ang mga membro sa atong pamilya, ang bana, ang asawa, mga anak, dili na sila perfect nga mga tao. Dili na sila kuan sa ilang mga batasan nga pabuto nato. Dili sila kanang mga ideals nga mga tao nga angay nato nga gusto nato, kundi sila dunay daghang kahuyangan sama sa mga apostoles nga gipili ni Hesus. Ang importante nga kita nga mauy makasabot sa kahuyangan sa uban, makaantigo usab kita mo adjust, kita mo abli sa atong kaugalingon unsaon pagdawat sa mga tao nga adunay mga kahuyangan, tungod kay kita usab ang ubang mga tao sa ilang kuan kanato nagpasensya sab na sila sa atong kinaiya, tungod kay kita usab number one nga dili mga perfect nga mga tao. So buta ko'y pasabot nga ang makatabang sa direksyon sa atong kinabuhi uban ang atong mga pamilya, ang atong mga organizations, ang atong mga kauban sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo, usa ra gyud ang makahatag kanatog giya nga maoy maghatag kanatog inspirasyon sa kinabuhi, mao na ang atong pagkaduol sa Ginoo. Closeness with God,
Kung naana sa ato, then haduol ra kita sa malipayon nga pagpangalagad ug malipayon nga pagpuyo tungod kay nasabtan nato ang mga kahuyangan sa uban. So nini nga itong pagsaulog karon atong pangayoon sa Dios nga kita madugangan ang atong pagsabot sa atong isig katawo nga labi na sa mga tawo nga kanunay natong kauban matag adlaw, mahatagan unta kita sa diwa sa pagpaubos o dugang pagsabot sa ilang mga kahuyangan. Amen. Manindog palihog. Mga kaigsunan, isip bala ang katawhan sa Dios nga gitawag dado nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa amahan nga nagpangga kanato. Moingon kita mahigog maong amahan, pamatia ang among pangamuyo. Mahigog maong amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga gitawag aron mangulo sa katawhan sa Dios, magmadasigong mumantala sa ebanghelyo ni Hesukristo ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga nangita sa Dios, malamdagan og kinabubot og matubag sa pagdapit sa Dios sa pagpakig-uban kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga kabatanunan makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa maalagarong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan ug kusog gikan sa mga taong nag-alima kanila. Magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong kyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong amahan, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang atong mga hinigugmang namatay, mupahulay na sa malinawong didto sa gingharian ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigog maong amahan, pamatia ang among pangamuyo. Langitong amahan, himua nga ang imong espiritu muhatag kanamo sa kusog ug kaisog sa pagtuman sa imong kabubuton kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsunan, pagampo kamo aron kining ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Magampo kita, o Ginoo, itugot kanamo nga magmakanunay kami pagkalawat ingon sa angay kay sa matag sa ulog namo nining Eucharistia imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan kinamong gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manag kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahal, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta,
nagawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos kini Ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron sa pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas, may hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag ini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Manunuluwa sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinahagit sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga motumong og molagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo nga among Papa o ni Alberto nga among Bispo ug sa tanang kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ban sa mga apostoles og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen,
magampo kita sa amahan ug atong gamiton katong mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga manaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imong managing hari, ang nakugang himaya, abot sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw pagtanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang atong panaginigsunay. Sa kalibutan kaloy kami, Kordero sa Diyos, nga nagawag sa mga sala. Sa kalibutan kaloy kami, Kordero sa Diyos, nga nagawag sa mga sala. Sa kalibutan lagi kami sa kaligtasan. Mga kaigsunan, kini mao kordero sa Dios, kini mao nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Nakaila kita og nagtuo sa gugma nga gibatunan sa Dios alang kanato. Magampo kita. Hop nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo.
Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang bendisyon sa Ginoo. Ginoo, na masayod unta ug mahigugma ang tibuok katawhan nga Kristiyanos sa langitnon nga gasa nga ilang nadawat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Og manalangin kaninyo ang atong mahigugmaon nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, nahalad na nato kining santos nga misa. Panglakaw kamo ug dad-an ninyo sa kanunay ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.